Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, kita yun nga basa. Dito yung pagkasalitaan ni pagayam tayong minyang nga napauluan ti na irurumen. Dear Manong Nemi, iti sumangpet na ma'am ken ni Sir Manong Nemi nga naggapo nga napan nakipamunpun iti kabsat ni Ma'am Irma. Wen, kabsat na ken kayong na dagitay natay. Nakanadladingit nga pasamak Manong Nemi. Na-aksidente da ket natay da nga agasawa. Ket piman da di kakaiso ng anak da. Sino da ito'y? Ni Karen. Kadwa da Ma'am Irma ken ni Sir Tomas ti may sa alapintas nga balasitang nga iso da ito ni Karen. Nalidahin ni Karen agsipod nga rodta bigla nga nauli lang nga demang iti papatay di kita naganak ken kuana nga jay amana ket kapsat ni Ma'am Irma. Siyempre, inawagan na ni Ma'am Irma. Minyang! Ay! Ma'am, handak dito Iso ni Karen, ti kaanakak. Ti nauli lang nga demang, ma'am. Uwan. Sus, condolence, Karen. Yamanak. Manang minyang. Isurong king kuha na no sa dito ayan ti pagganan nga silad. Dahil kaabay mo nga silad. Di ba kante? Nalawag. Uwan, ma'am. Sikaw may kan Karen. Sadyay. Abay ti silid ko. Sadya ti baga ni Ma'am Irma nga silid mo. Kinuyog ko nga rod, Manong Nemi, kadidisumrek kami di silid. Nagtugaw isuna iti iking ti katre. Naliday, siyempre. Ma'am Karen, manang sanak nga awagan ti ma'am. Ay, awagan ka ti ma'am ata. Siya nga rod kaanakan ni Ma'am Irma. Awan ni kasinsin mo. Balug da jay. Ni kasinsin mo nga nena. Balug. Dagiti naganak nga natay da ang biglaan. Uway nga rod manang nangaladladingit. Gabutawanan ti kadwak sa jabalay. Inalad akong da Auntie Irma kin Uncle Tomas. Kat dito kan ngagyan. Sa tinuko mga rod, jakmat kabailan tag may mesa sa jabalay. Pangalak mo ti pagbiag mi. Ay, awang ka didikit ko ha. Na ornong nga abuloy. Ken kas tamaten. Da jabalay yung art sa jayan. Jaka mo ka da, Uncle, kinanti. Tinangin ko hakit ilakodan. Ket no ilakodan, sino't mangigam ti kwarta na mapaglakwan. Diya ka mo anang, ay susapo. Mukon,
Diya kwarta nga paglakuan da, iti house and lot nga pinanawan nyo sa jay, lugar yo, isot aramatam Tap na kasta, adagastusem nga, ken iti panagbasam. Ag college kanton sang gadi. Ag kasadar ka kininena, at kasinsin mo. Ag first year college kay tun. Baka kaskolahan kay to. Uwen, ag kaskolahan kam to siguro, kinikasin nena. Balug da jay. Garampang pay. Naaram pay. Uwen, sa dinamog trabaho, dugyot. Wala, talay bagbagam. Aman, dinapay amo nga labaan ti panti niya. Siya pa lamang naglaba nga katulong ta. Gagangi da tata, naruam da nga rod. Kitsi ka, Karen. Siyak, amok amin nga trabaho, tensoro nak di mama. Very good. Ngam saan ka ang trabaho dito, at adak mo kakatulong yo. Kalala, ibati ka nga ron na. Ginana ka. Ang kaunang nagdidayin. Awatin mo ti kinapudno. Nga talagang ulila kan nga demang. Uray ta damat da serke ni ma'am. Adadamat dito nga nangalaking ka. Ti amok idi manong nemi ket ni Karen ket may samit kadigitin nakpagserbihan. Ngem nangig ko. Kabigatan na ket nangig ko ti bilin ni Ma'am Irma. Karen, auntie, minyang, ay, adak dito ma'am. Umakat Nagasat ka minyang. Apay nagasat ak ma'am. Ay, dumakal ti bonus, ay, dumakal ti sweldo kon. Mayat mo tapno, ada na yun ti kwa, or-ornungan mi kiniselong asawak ma'am. Nagasat ka ko na, taadan kadwam nga katulong. Sino ma'am? Mangala kay kadwak. Sa bagay ma'am, marikatan na. Naglalawat ti dalusak. Ngayon, kayang-kayak ma'am. Basta lagi daging Kristi sweldo. Bumabakit diya. Wala ni ma'am. Sige. Awang problema. Agtalin na ed. Nakas diya ti sweldo. Ngayon tapno sang nga marigatan. Agbingay kay kinikaren iti trabaho. Auntie? Abay. Di mo kunain nga. Dito kang baling nga senyorita. Ay nga mamalin. Pangalam nga rod. Ti pananging karom kanagiti kangkanem ditoy. Kaya di mo kahit ayat agbasa. Kahit ko, auntie. Sige. Tulungan ni Minyang kanagiti trabaho na dito'y balay. Tapno may karom ti kangkanem ken panagyan mo dito'y balay mi. Keno atap na dan tweeted ko king ka nga kasapulam iti panagbasam. Siyempre, manong nemi madlaw ko nga nalidayin ni Karen. Ngam sana madla ko na. Sa bagay. Oras sandang ibaga, ang ibagan anti, na tulungan ka manang minyang. Tulungan ka. Nakairwa mo kung dahita. Samot nga mabarid nga biglalatan nga agnamayak. Irinto ta, irisibibir pa lang da mamakin ni Papa. Ket tinulong kami mat ka ni Mama nga agis ti marito nagtibalay. Amo mami nga trabaho, kasta. Amo ka. Ay, may ka nga ro din. Nasika ti mga isagana ti panggal daw tayo. Naimas ba lahat lutong? Naimas manang. Iso nga rod manong nemi tinagluto. Nakatantanang iti pa nagtrabaho na numampay sa mata mo ko na nga naginan. Iti makaluton, tinulungan nak nga napan nagisalapay iti linabaak iti washing machine. Ken kastamaten iti nagidasar kamin. Agdamaten manong nemi ni Nena nga konamlan no. Sino nga nakabakbak ng naka-short ka naka-sleeveless at paparang ti parukong na. Awang kas kaniya
Karen manunemi nga natanang, na Emma, na singpet, na pakumbaba, nga ubing, wano balasita. At nung itumalpas kami nga namangan, manunemi, siyempre, nagtinulong kami, kini Karen nga naginaw, nag-istima. No? Oy! Karen! Nakigtutak, nangig ko nga timek ni Nena. Mga timan, agin inawak pa ilang, tultulungak ni Minyang, manang Minyang, umakatiman ko nakit. Abi ka di kasin. Kasin. Dalo sa man sa sapatos ko. Napitakan ngamin. Dalo sa sapatos ko, kanak. Kwa, kasin. Umuna pa lang tulungak ni manang Minyang nga ginaw sakbay nga aramidat. Sigitaan kan masapol ko. Abi nga hanggag tong balkanya. Bawaonin ka na dito ya. Kasin. Awan ti kasin ko asking ka. Ala, gadalusan na. Kada pitak-pitak. Kutikan. Awan tinaramidan manunay ni Karen no din at tungpal. Hindi madalusan nan sa bali man ng paramid na. Gadalusan na kwarto nakawara-wara. Ingadalusan na kwarto nakawara-wara. Saan nga din narumbing nga sikat bang dalos? Nga. Mama, kinaman na natin nga may isang may katulong tayo. Padalusak na, paurnusak tawa, sila ko, ta kwarto, agreklamo. Abay ngamin nga agreklamo kami lang, Karen. Huh. Oo, agreklamo ka, di may kahit ti servisyon, pagtalawon na ka. Baka mukhang dibiyag mo. Laglagi ma'am, dandanin ti parag-enroll. Tugbal kan. Sige. Awan dinaramidan ni Karen, manong. Nusa nga nagtungpal. Ala. Naglukumot dito yung nga kakabagyan. Mismo nga kaanakan, kasinsin. Nakarkaro pa yung tipa ng tratarda kang kuha ng imtisyak. Hindi na tasyak ti ususto nga babaunan nuno katulong. Pauna mo tinti pa ng rumanda kang kuha na. Imbag tadahak nga manglingligay kay ni Karen manong Nemi. Tanong kasta nga awan obrakon, awan obramin kay ni Karen, nangaroon ano kasta nga awan dagiti amo mi, tanapanda nagpaspasyar, nag-outings, napanda nag-shopping, kat nabati kam nga duduwa kay ni Karen. Karen, manang Minyang, sapo, kakaasi ka mo? Abay kung makakaasi irumanda ka. Saan nga kabagyan ti paghibilangan daking ka? No di ka nakarkaro pa ti parang tratardaking ka, ngamit isyak. Nagalas ti aramid na niya. Amo no, dadon, jak maanusan. Hanggang po panaw manang Minyang. Tano pumanaw ka, di adada nga may rumenak, siyak amin no kontak trabaho. Huwag nga rod. Sige, ikarit kang kakarin. Saan ka nga pampanawan? Mo saan ka ikat? Tapno daak nga kaduam. Tama no gikatak, sandan nga mga lapit katulong, no dikat sikan di pagbalinda ang katulong. Siyempre, manong Nemi, adamat aldaw nga panagbakasyon ko, umailiwak met ti asawak, kanda kididuwangan nakmi. Ket siyempre no awanak, bukod amin ni Karen iti trabaho. Nagsubli akon sa jay. Di mo doal daw ay iti bakasyon mo. May salatan sa ilo. Masyanak ka ni Karen. Sino Karen? Ti kaanakan ni Sir Tomas. Kaanakan na nga mismo, ngamsan na nga among isakit. Iruman ka di Dajay asawa ni Sir Tomas, kanjay anak na. Nga ni Nena. Permi, paunda dito, na, bugkawan da, saan pa na siya pa nagsasarita da. Ibagpay kanyak ta na siya pa nagsasarita da. Di mismo kabagyan da. Anda nga, nahang na siya at parang tratar da. Apay nga ta. Apay nga ta, no, mismo pa nga kabagyam, kat isuda pa iti manghirumen.
Kasta talaga. Kaya nung nga pagtumpalang nga rin nga Karen. Baka sanda nga pagbasahin. Dito lang. Ang ko naman ni Karen, agbasa, oraan niya't mapaspasama, kaya't makapagbasa. Tako na, 4 years, into na makaraduar, after 4 years, agtalaw to kanun. Muna, agtalaw to, andan to bukod ng trabaho, kabailan to ng biyagin ti Bagina. O, di malpas to ti para kay Rumen na. Dito lang palsan ng tuwida. Ana? Nanta ko na? Balsan to na dyan nga Karen, ti panakay Rumen na. Kasan ako ma? Amo minyang, kas na tibiyag, kas lapilid. Kahit mo sawan, bumakdang to ni Karen, kanagpanglaw to, da Ma'am Irma kay ni Sir Tomas. Kuwan, anyatan mo. Ako mati nga bisyo ni Sir Tomas. Nabindas mo ti trabaho na. Kano rin nabindas trabaho na. Kas pagarigan ta, dan dumatag sa pasama, kas pagarigan ta, madisgrasya ni Sir Tomas. Mabaldado. Pangalan ng tupay ti kwartada. Ana? Kaya damat ni Ma'am Irma. Adamat, kaya naman tagtrabaho. Kas pagarigan ta, agtrabaho tumat ni Ma'am Irma. Hanan to kabailan nga, sisto na rin ti agas ti asawa ng baldado. Sa kulambat nga na anak na nga ni Nena kat gastadura, di ba? Gusto. Barkada. Napatpatik ko ti barkada. Baka kit noon to nagbasa dati kalit sakit, baka no hanto nga napas dati pa nagbasa ni Nena. Anyat mo, baka down ti biyagda. Kit ni Karen, suntot buwak nang. Mabalin ng tumat ng hiruman digiti nang hiruman kang kuana. Balin-balas ka ron. Mapasamak to nga tatkasta, Selo. Di tayo amuno anyat mapasamak ti basakbayan. Minyang. Kasla ka na tayo. Anyat na mo. Baka no, bumak ng tay tumet. Kasano ko ma. Kat katulong met laeng na ti asawam. Idinto ta si ka kitagtab trabaho at ti construction. Idinto ta ne. Dumadalakil na kita anak ta. Napian to laeng mata. Nga masuportaran na ti panagbasa na kita anak ta. Tanyang arod. Construction worker ka, idinto siya katulong. Idi agbasan na Karen kinenena agkaskulaan da nga paiso. Agpadpala dati kurso nga nursing manong naming. Kitno kasta nga makariingin ni Karen kat makariak matan. Bamon, agrubot kalatan, tamamang kagbasan. Manan, kuna ni auntie, nga saan ka makapanagbasan o saan ka tulungan. Siya kundi mo nagsaga dita, glawlaw. Irapin ng tumatan taglaba mano. Kitawan tutupara ko na, ang talos kan tulatan. Kat nukas tama nung naming nga panagrurubuatan. Karen! Karen! Kunan to ni Nena. Apay kasin ka man na kasin. Plan sa'yo man na porme. Pag inuporme ka na kita. Iyan o kita. Alan! Darwatek! Plan sa'yo. Maladaw akon. Anong maladaw? Ay, baamon ta siya akon di mang plan sa. Nena, siya akon. Hangasik ka. Manang minyang. Ni Karen ti kahit ko. Ala pala Simon! Sige man langin. Hampulos nga makapagkid-kid ni Karen. Tadari kiti gondawing agkid-kid. Day tumangsit mat. Nimsipat na itong pain ni Nena. Saan nga makabalik sa ta? Lakdam! Mangipangpang tamat ti inana. Aw madlat at tagtagari manon nemi ni Sir Tomas. Nga ni Sir Tomas kit isot akin kaanakan na mismo ni Karen. Nagtong palang amin na at amno saan nga dangran. Kuno na kid di siyak lang ti pangisaksakit keng kwa naman. Nasinupit ti kabagyan na isupit adad nga mangirumen keng kwa na.
Ay piman pay, ti mairurumen. Ket no kasta man naming ang pandagbasa ket dumawat siyempre niya Karen ti balon na pagpleten na pangaldaw na. Imimutan da. Idin to talim magasot sang haribot idadda kini nena. Sang gasot lang itadda kini Karen. Na yun ang yung mata auntie. Manay na tayo, yan na mon. Magpletek bitladag ito ya. Anong arti pangaldaw ko. Bahala ka. Yan na mo na. Mas asyanak kang kuwana nga talaga. Manong nemi ilimlimit ko no kanti mangikarawak kang kuwana at 50 uno sa nga gaso. Nayon ti balon mo, Karen. Manang minyanganin. Hanin, yung pagpletem na neta. Anong arti pangaldaw mo? Uminom magtulatan di danong. Alalala. Ikamat kong tulatan di bising ko dito eh. Basta adalakit kalaban na ko ha. Eh sapo. Bakag sakit ka. Bakag kutong ka. Ado ket ado apan nakairurumen manong nemi tinaimatangak. Nga inaramid da kini Karen. At dapat ikitigon-daway nga siyak ti mangikalintagan kang kuhana. Ma'am, sir, apay mat kakasta kayo kini Karen. Oy, minyang, awang bibiyang mo ha, katulong ka lang to'y. Wala nga, maslak ko lang marikrik na, iti panangirumen nyo kini Karen. Kaya't mo tagtalaw? Kaya't mo papalawan ta ka dito? Ma'am, mo basol ko. Basol mo, ti panakibiyang mo. Anak mo, bibiyang mo. Nung kasta panang tartarami kini Karen. Kabagyan nyo, ma'am. Maping ba't nga kuha? Kabagyan kaya. Kabagyan ni sir. Sus. Paunay kayo magtan, ma'am. Kapag nga pagbalin nyo nga bawaunan, dadyan nga ro da, naglakwan nyo iti house and lot. Alaman. Ito kung mataramatan na kitap no saan nga baling nga katulong. Ore katulong kung makas pagarigan. Gamot umanay. Di iti yung sang agasot ti may sang aldaw nga pagbalon na mapanagbasa. Hoy! Awanan bibiyang mo. Hoy! Inka ilupat kita na, wadang tagtalaw kan. Nagtalaw ako, ma'am, di adada kakasya ni Karen. So nga, nga saan ka nang reklamo, pay? Ano ko mabibiyang mo? Agyaman ka adada katulungam. Hanggang unay marigata rin, dito'y balay. Gabot adda ni Karen, kakatuwang nga katulong. Napikumamot no, ito dito susto nga sweldo na, ma'am. Ano yung agreklamo ko, nagnipatil talangan. Kahit ba? Padasang pa ito agreklamo. Si kakid din, nagti-agreklamo, katsamot nga sikat, may iruman. Di amo yung madla di balikas nga mairurumen. Apay nga nga irurumen nyo ni Karen. Tarda nga kurakatla kayo, ma'am. Baka balsan na kayo to. Balsan na kayo to ni Karen. Nakasta nga te, paituloy at mag-irurumen kayong kuala. Lagan anos latapiman ni Karen. Ket madlaw ko manong nemi ako kutong isuna. Karen? Uy, Karen. Manang minyang. Ano pampanunutem? Pampanunutek? Malagakip ko di kitinagandakan niya. Uy, apit la. Agluwa ka. Apik sangit ka. Makatulong kanyak ti managsangit manang. Tapno may iruhar ko, di kiti, anik ekek nga sakit, kan saep. Anya di basol ko dito lubong, tapno may irurumenak. Si kamit lang nga tayan na dayta, api nga di ka agreklamo. Agreklamo at sa dinot papanak. Nasasayat, agtalaw ka. Ta sumapol ka sa bali nga trabaho. No katulong man, masoldoan kang gusto. Ano dapat nga sikat irumendan? Ngimiti siyak ko ba ang putpud nga katulong? Kas dala iranranta. Uwain, gusto ko nam, iranrantada. Tsak manam mo. Apay at nga tabasol di kita naganakeng ka kadakwada. Taita na taydan, inarada ka, tapno, sikat agikaro, tanyaman nga basol da. Hawan ti amok nga basol, naganda kanyak,
gabutan na si singbad da. Awan ti basol, ti amak. Sino nga yat kapsat ni Sir? Ni nanang ko, ni mamang ko ti kapsat ni Sir Tomas. Di ka da agabirat no ko da di papang mo kaniya Mama Irma. O na? Diya inak ken diya ama ni Nena, isot at kapsat. Ngayon saan nakakamot nga sakit ni Sir Tomas? Baka dabasol ni mamang mo kin Sir Tomas. Tsaka mo. Siguro dito tigasat ko manang. Ti mauli lang at emang kalpasan na ket mairuman. Nga masang bali. Agan ano sak. Di lamamin ano. Terjer kahalis konton. Bali talduan nga tawan nga. Iti pa nakairuman ko. Kutong kakarot ni. Ada boyfriend mo. Ako ang pay manang. Ngim ni Nena. Ada boyfriend na ala. Masukan-sukat. Dabay dua. Rapitin na ti dua. Managbarkada. Mabaybayan at panagbasa na. Kuna ta, ung tanda. Ung tanda, sir, kini Ma'am Isuna. Gabutan na, mabagano, digiti grades na. Baka sampakit di makapaggraduara. Ala? Saan nga makapaggraduara ni Nena? Okay, nakaduti back subject na. Back subject? Nagiti saan na nga ipasa nga subject na iti first year na third, second year. No, kasi dyan papasama ka na talagang hanga makapaggraduara. Kahit doon ko dilawan ti kasinsim mo. Ibaga naman no kamanang. Anat serbi ti kwarta. Kwartahan to kanulat na digiti professor tapno makapasan tulat na kat makapaggraduara. No, adakasta. Kaya ko na. Ngawan to kuman lang, kanuman lang sa bali nga pagtrabahuan na no saan nga ti negosyo ni papang na. Ay, susapo. Dahil sunto ka naman timang tawid, kalatangan negosyo ni papang na. Mga opisina, bukod na nga negosyo na dyan. Ni Uncle, iso taking kukwa, iti ipatpataray na nga negosyo. Isunto ka naman lang tawid. Ti negosyo, kenda ti house and lot da. Awang gayam, inan-ano na nga talaga. DJ, naglakon dati house and lot nga ko kayo. Tsaka mo, mana? Tsaka mo? Tsaka pampanunutan. Basta kan ano sa klata. Sa graphic look talata nga paano yung panangiruman da kanyak. Basta kalpasan ti upat nga tawan. Makarwarak. May arwarak ko to ti local board ko. Wano sa angkat state board ko. As nurse. Punganaw ko dito Pilipinas. Inagtatrabaho sa J-State. Dayta ti ambisyon manong nemi ni Karen. Ti mairurumen. Mawanto ka no agtrabaho ti abroad tapno nagasta umasenso ti biyag na. Talawan nanton di kiti mangirurumen kang kuhanan. Kitpud no ano. Adi agraduaren manong nemi ti makadakas kasta ori ti panangung unget da sir kini ma'am ni Nena gabuta saan nga graduar. Di ka mabain? Agraduaren ti kasinsim mo kat saan ka ang graduar? Ano na mas masama ka? Ha? Papa, mama, mangdad kayo ti kwarta. Nakwartahan na giti professor ko, ipasadak tapno makapag-graduarak matlaan. Inik kandaman manong nemi ngem saan kanumat ng inawat giti pangitadan na iti kwarta tapno iraman dalang tinangan ng agraduar. Iso nga saan nga nagraduar manong nemi ni Nena ket ni Karen tinagraduar. Siyempre, awan ti sabali nga nangabay kang kuwan at graduation na no saan nga siya. Saan matakayat na sir kini ma'am, ti mapal mangabay kang kuwan. Siya tinangabay kang kuwan. Agamanak manan. Amom,
Ore mairumenak. Ken ore no awanin ti ina ken amak. Nagbaling kamatan nga inak. Nawang tartarabay ken mamagbaga kanya. Sangkan to malipatan manang minyang. Getun sino ko mga rod kata na si atak mat nga tao sa anak matakas kada sir kini ma'am kini nena. Sangkan to malipatan. Ituloy mo tagyan dito'y kada uncle kini auntie. Tadi to'y kanto nga sapulan. No napintas ton di biyag ko. Talaing kanto. Agas katulong? Saan? Hanggang ibilang nga katulong. Ibilang kanto nga kapamilya. Wow, pukit mayat kunakmet manong. Kastaon ni tiragsak manong name ni Karen idi maipasana ti local kini state board manong name. Idinto takasopadi ni Nena abusta saan nga naggraduar ni Nena masikog. Kastaon ni tipungtot da sir kini ma'am natungpada pa kidi dinanog pa ni sir. Ngimiinan anamo metlayang ni ma'am isuna. Agsipod da kayat nga marigrig ti sikog ni Nena. Nagsikog nga intarayan ti lalaki nga nakasikog ken kuana. Kayat nangasawan aganak abalasang. Idinto ta ni Karen tinagbalay ki manong name gabuta nakapaggraduar ket nairuar na ti dua klase ti panagtek na ti board. Aging ka nagpakpakalan ni Karen. Idi maipasngayan ti anak ni Nena isumeten ti panagpakada ni Karen. Auntie, uncle, naprobaran ti aplikasyon ko sa Jay Las Vegas. Napiapekin ka. Karen, katalaga nga nakaredwar ka sakit na mapan ka nagtrabaho sa Amerika. Ngayon na takasinsin mo. Nga sa 1,000, 2,000, 1 pa, iti balunan na tinaldang o mapanagbasa hanga nakaredwar, nagsikog pa'y, naganak kabalasa. Awan mo ti, nagkulkurangan mi kang kuwana. Hindi to ta sika nga awan tinaganak kang kang mga nagbagbaga. Sika ti nakapagbalegi. Amo yan ti. Nagasat nagitikas kanyak nga mairurumen. Tasyak to. Iti makastrek ti rawangan ti langit. Aha. Ket na kami nga nga nangirurumen kang ka pagtungpalan mi. Basong batan to reta. Iti masakbayan. Ay na. Nagpakadamot kanyak manong name ni Karen ket inarakop na. Manang minyang dano mong tulangin ti pakumustak ti pamilyam. Di kita anak yo. No adan to problema. Suratan nak tulangin. Ibag to keng katadres ko. Ya? Tumawag ak to dito. Itakasalita ka. Ibag keng katadres mo. Ketap nagasta kita. Makapagsalita ta. No adan to problema ka na kita anak mo. Sa aton ti biyag ko. Tulungan ka. Agaman na, Karen. Agaman na. Manong name kasla nagbaling nga nalidayak idi awanin ni Karen. Nagtultuloy iti nagbaling ko kakatulong kada sir kini ma'am magraman meten kini Nena kitni nagbalinak pa yung ngayaya na nayunan ti trabaho. Abusta awanin ni Karen nga kaduak na nayunan pa ti trabaho. All around nga katulong saan nagbalinak pa yung ngayaya ti anak ni Nena. Alakit inananusa ka ta ng arod. Ibagbagapik din ni Shelo nga asawak manong naming agikatakon. Saan ko na? Narwama ko na katulong. Agsardeng ang tula siguro. Into no, makapaggraduaran na kita anak mo.
Ngayon sa anak nga sinursuratan, sa anak nga tinatawagan manunemi ni Karen. Di api nga ta. Kunana idi nga tawagan na to. Adamat telepono to. Kunana idi nga suratan na to. Ngayon samot nga nagsusurat. Ay, loko mat gahay mi suna. Ti amo ka kita tungpalan na ti Karina. Ngayon sa bagay, ako problema. Aging ka manong nemi nga napasamak ti panakaatake ni Sir Tomas. Kasta ko ni tiringgorda manong nemi nga nangarayat ki ni Sir Tomas ta naatake. Siya ti timawag manong nemi ti ospital nga nangayab iti ambulansya. Nasiputak manong nemi nga sinaksyak no kasanot pa nang ilugan da ki ni Sir Tomas iti ambulansya sa daintaray iti ospital. Dakamlaing kinine nagraman ti anak na tinabati. Ay sus apo, nena. Aba, minyang. Ate minyang ko naman. Aba ate. Awan sa baling aramidan tayo saan agkararat kinapod Diyos. Tapno maispal ni papang mo. Amo matlag kararag. Anong bibiyang mo kumano, Jack? Abok tagkararag mo saan? Ay, wanam tayo anak ko. Mapanak. Mapanam. Kada mapanak. Awawagan na tagli barkadak. Ay, di mo pala yung sardang. Iti barkada. Ang mga agarak ka manin. Ngawan ti amana. Ti panagsikog mo. Tungpain ngakit mo. Di ka palag nakam ngamin. Nena. Nakalasat ni Sir Tomas manong nemi ngam nagbalinan nga baltan. Kan nagdakkel ti gastos da kano manong nemi. Kan dito nga nadoktalan manong nemi nga maluglugin ti negosyo da. Siyempre, nagdeklar da kano iti bankruptcy. Kat digit empleyado da manong nemi agdawat da at separation pay. Nagtungpalan na manong nemi. Nagsara. Negosyo da, awang pulos, iti naawid da, kwarta, nagsipod ta, naitad ka rin iti yung empleyado, nga separation pay ka no. Nagtungpalan na manong nemi nakasalda, nga nalako pa yen ti balayda, ti house and lot. Kasanong araw da ito yan. Papanahon da tayo dito'y balay. Tomas. Diyan mo. Kaman luglog igayam ti negosyo. Saka na atake kastoy. Kasanong araw itan. Sa dinun ti pamanan tayo. Mama. Amahanin ti kwarta tayo. Guyo din na ito balay. Pag naedanda ka ro din. Api kasi nagtumpalan ti biyag tayo. Nena anak, nagsapol ka ng trabaho. Tapnong biyag kayong gina. Saan da ka nga masuportaran. Awanin katawanin. Minyang, ay ma'am. Agawit ka niya balayo. Saan na ka nga masolduan? Hindi, kinawan ti mabalin tayo, ha? Kaya da kayo, ma'am, sa dinungat pag naindan nyo. Sa aming analako, o sa aming inlako, ti balay da ka rin, hindi. No dikit pinapaupaan mi. Gabo, agit, inlako yo, sa aming inlako. Kapilitan na nga sadya ti pagkanamin. Papanawin mo hindi kita upa. Tapno di kasta kita da pagkanamin. Kahit nukas kasano lang, pati na dyan nga house and lot. Ilako min kaskas di nga, awan ti pangalam mi. Awan gayam, ma'am. Hana kayo nga tawagan ni Karen? Siya kumatag sa lutsod ko yung kakit. No, anda komunikasyon nyo.
Taitad mo kumati contact number na kada kami. Nabarbaring no. Makatulong isuna ka na kami. Hindi kasi yung sitwasyon. Mano nga tawan gaya man, gawa ni Suna. Talon nga tawan san. Hindi mapupuutan. Kaputa, apo ko yo, bastardo. Upat 20 taon na. Kasi ti kapaot, ng awan dito ni Karen. Alay, rubot ko nga rodan, dagiti arwatan. Gawit ako sa balay. Kumita ako nito sa bali nga pagtrabaho. Saan kon nga pinanunot pa manong nemi no sa din no ti pagtungpalan dagiti talo. Dagiti upat ko nakuma. Raman iti bastardo nga anak ni Nena. No. Awanan natin bibiyang ko kanta kayo. sa anak mo sa anak mo nakatulong. Agawit ak mo din dito balay ti sidong ni Selo kanang giduduang anak mi. Kasi sinabot Diyos na kita. Mas suportara mi iti panagraduar di kiti anak mi iti kolehyo. Tanya pa kumati bibiyang ko kada kayo. Da kayo nga nangiroman kani Karen. Da kayo nga sanga na siyat nga tao. Da ito yung takunada nga dusa. Panang dusa ni Apo Diyos kada kayo. Nasisinuman ti tao nga mangiroman saan nga na siyat iti pada nga tao. Saan mat nga na siyat kini Apo Diyos. Dusain ni Apo Diyos. Baka saalang nga dahit at ti basol da. Na naroon na kay ni Sir Tomas. Di damag ko akit adob babae na. Iso nga nalugi na diya yung negosyo na. No. Kit ni Ma'am Irma, alamat ti mating aramid na. Agsugsugal matisong na. Mawal makimadmadyong. Nagpapada da amin nga talo. Ni Nena, na ibarakada, ang nakapaggraduar, nagsikog, naganak abalasa. Kitam lang di pasama kanya. Adan makabulan ko manong nemi. Nga dato'y balay. Na saan ako nagsapol pa iti trabaho. Akas katulong. Idi adda masangaili. Nang, adda makasapol kang ka. Napindas nga balasang. Nakakutsi. Idi mapangkukitain manong. Karen! Kamusta kan? Manang. Karen! Nakapimpintas ka. Kailangan tibak nang. Hamad. Gagangay mo lang dito arwate ka. Ngayon nakakutsi ka. Ano, inupaham lang data. Among tag-drive. Kaano ko pa nga dito Pilipinas? Nagpurguta ko manang. Kalpasan nga na ipasdag ko digiti negosyo. Negosyo? Malagi po na siya negosyo ng Uncle Tomas? Sakti na nga langon. Why? Siyempre, inlako na kanyak. Ngam di na mo nga sakti matang. Malangon lahing. Sakti nagbayad kiti separation pay di kiti empleyado ko na kumangim. Haan? Hanga separation na dyan. Panakabunus da. Separation pay man, kas pagarigan, inalakbet lahing, nag-re-employ da. Anak, sala nga datat negosyo. Ada pa yung restaurant ko. Sino nga rin nang ilaklakad ka na kita? Kabayatan nga da ka di Amerika? Eh, boyfriend ko. Tiyan mo ang boyfriend ko? Iso ita ti driver ko. Dim sakti may sa gwapo nga lalaki manon na yun. Ay, manang minyang. Jesus sapo. Kaano kami nga nagkarelasyon, inagbasbasa. Inagbasbasa kami. Nagkaskwalaan kami kini Dani. Isot mga sakit kanya kidi. Dahil awan balon ko, awan basit ti balon ko, no sa awan ti inay mo, isuno ka di, mangyan anay, di balon ko. Tapos sa anak ko nang agbisin. Naman pa'y samot nga makunang isot at baknang. Nag-asawa kay nga Rodan. Plano mo yung palat pa nag-asawa mi. Di ka agsubli di estate nga Rodan.
Subli-subli ako kahit kung ang matpurgot ako. Asi kasuan mo lang yung tinegosyo mi kini Daniel. At dan, may patpatagod pa yan takalabalay mi. Huwag kaya. Napamusin na rong karandaan timon kinangkel mo, kinakasinsin mo. Tsak matira mo ti handa. Idya ka numat lang balayo idi. Handa gayam inlako. Ngim tsak lang mo, inlako da itan. Pinastrek ko ida manong nami insaganak ba dito pagpalamis da o reno nanumukam lain. Manang minyang. Ay, Karen. Kabaylam? Alain ta ka. Kas katulong yo si S. Uy, siya nagbaling nga katulong yo. Napiksa pa laing. Kampay nagraduar di kita anak mi. Kasapula pala kwarta nga. Magbasa da. Saan ka nga katulong? Ano ka raw? Ubra. Siya timang manage na may isang restaurant nga negosyo mi. Hala! Kabailak nga ta. Kabailam. Kabailam timang manage nagbaling nga katulong. Trabaho. Kas jamet. Kabailam. Matraining ka lang. May suro ka lang. Ay. Param katulong agbaling nga manager. Kawan. Kaya nilakay mo, baka alam mi pa isuna. Nga empleyado. Noon naman ti may bagay kayong kuha na. Sana construction worker, empleyado. Digitin siya lang makaradwar ti kolehyo no katagbaling nga empleyado. Na. Si kang harad nga eh. Baling kang nga manager kadi ka ba't nagradwar ti kolehyo. Kaya nagbasa ka man saan, at naman diploma saan, ti diploma mo, ti kinasiyahat mo nga tao. Nasiyahat ka, manang minyang. Gapot ha, si kalaing dito nang isaksakit ka niya. Pinagsukat dak ka pinagrubuat manong nami kat intugot dak nyo sa dinuman ti papananday ti day tingal daw. Napang ka mga mismo manong nami iti balay nga pinanawan idi ni Karen. Kat ditoy nakastoon na iti mulagat manong nami ni Ma'am Irma iri makita na ni Karen. Auntie, kumusta kayo? Karen. Siya ka din ni Karen. Siya. Siya iti nangalakon iti negosyo ng Angel. Nagtultuloy matla na dyan nga negosyo ng siya akong taking kukuha. Samit lang nga napukawan ti trabaho di iti dating empleyado. Na nakapag-re-employ na. Kaya dyan nga balay nga pinanawan mi. Si kagadi tinakagatang. Saan? Kahit ko tibang ipatagdar ti bukod mi nga balay. Iso tagbaling asawak ni Daniel. Oo, pagkita yun ni Minyang. Dati katulong yun. Ay, ma'am, kumusta? Amo, ma'am, alain da ka no, nga agbaling nga manager ti may isang restaurant nga kukwada. Sa anak agbaling nga katulong nga takwado hindi ka agbaling na ka manager. Dahil iti pagpintasan na nagbali na kiti nga nasiyaat kay ni Karen. Dahil ti tao nga enrorumenyo, sakti nang isaksakit king kuala. O makita iti supapag na, magbali na ka manager. Ti supapag naman, kada kayo nga nang-enrorumen king kuala, ana, ay bagsak kayo. Kat ni, baka awan ti pag naedan nyo agapot balay ni Karen da ito'y. Karen, ni Angel, ano siya kwarto na? Dandan sa pakit matayin. Kasama na kumpleto ti maintenance na. Kalpasan na naatake. Ni Nena, tsaka mo, tilad na nga lalakit pakidadadaan na. Dati lang, apo ko mga nauna, ti anak, ti mo ng anak ni Nena, kadandan namin. Sa nungat yan na. Nadagtana pa nakiayayam.
Pangalala nyo ti pagbibiyag yun ita. Mapanak bang mangluti laba di takaruba. Di nakarkaro kay painunod kay kagangay lang nga tulong. No, papanawan na kami dito yakit. Sa dilong katat papanaming arod. Api ko mapapanawan kayo dito. Kit balay mo da ito eh. Pagawarin na kam kumaa, Karen, kadikiti, padangin rumen miken ka. Tanugutin nyo matlangan tingin rumen da. Sa bagay, oresan nyo nga nugutin. Tinararamid nyo kanya kit panangin rumen. Kamamuy anti. Sa anak nga lang imula tigura ka na kayo. Kaputa. Noon nangimulak tigura o do ginumura kayo. Aw matin na Apo Diyos kanya. Nagtultuloy nga da ni Apo Diyos kanya. Keta, sinubaybayan na, pinaraburan na, nagbalingan na siya atin ti biyak ko. Nagbaligtadan ti amin nanti. Da kayon ti adati baba, siya kon ti adati nga to. Nga mga pagdanagang niyo, ta sa anak, awan panggap ko nga bumalas ka na kayo. No diket, adadakid din nga paniknik ko ka na kayo, nga nasihata nga tao. Ngembes ko nga balsan kayo, ken baybayan kayo, ngimsahan nanti. Tulungan kayo. Kaya manak, kahanak ka. Nasaysayat ka, Karen. Itilikodan ti malaka irurumen mo. Kaya nagbaling kalatangan na siyaan. Gabutakas ta ti anak ti Diyos, anti. Nasisino, ti may irurumen, isut adadamat nga paraburan ti Diyos. Ala irurumen nakarot tapno is paraburan nakman ni Apo Diyos. Saan kaya tagbaling nga dakas, anti. Ala, ti pa nakairurumen ay bagbagayo kat nalpasin madama. Dati pa nagsagabayo, pa nagbagsak yo. Saan? Nagrigat, saan? Nagrigat nga rin, nagbaling nga marikrigat. Gusto. Nagrigat ti mairurumen, haan? Kasla kam lang mairurumen, tamadus-dusa kami. Kapubat lang ti basol yo, anti. Yung mga pagdanagan nyo. Papaliwan tayo nga pa-hospital ni Uncle. Barbaring mo makapag-recover. Kasabulan na lang nata, nalay nga doktor, nangingina nga agas, panakatara na ito hospital. Siyak ti makamu. Opo, nasayaat mo, nanak ko. Nakasayaat ka. Na kami pa nga lang Roman keng ka. Imbes ko mga balsan na kami nga baybayan na kami pwede kang runaan nga tulungan. Uncle ko ni Uncle. Iso nga siyak ti makaamo, tapno ti kastakit ta, maimbagan, baka agsublinto ti kwa. Nananay nga pigsana, baka maalak tumatlaan nga agbaling nga empleyado, iti negosyo nga pinanawan na, o no, nabaybayan na. Anihan nga kinasayaat nga tao, nakunak itinakem kumanong. Tanuan niya, nagiting bagana, nga nangeg ko iti sangwanan ni Ma'am Irma. Tinungpal na. Ni hospital ni Sir Tomas, pinasapol ni Karen, ti kasinsin na. Inhala na isuna, nga nagbalin nga empleyada, iti negosyo da kini Daniel, numampay saan nga nakareduwa risun. Pinarenovate na, ti dati nga balay da, nga isu ita ti pagdaidan, da uncle na kini Antina, ken ti apu ko da, nga talo, gabot na talo, dagiti anak ni Nena, nga talumat nga lalaki, nga dawat na. Ni Nena, at dan pagsapulan na, ilinto ta nagkasarmaten da Daniel ken ni Karen, nagpintas nga kasaring grande. Kana ti kaangayan, manunemi, ti seremonya, kit sango abalay, iti malamansyon nga balay da. Karito ti kaaya nga, ang kaangayan pa iti reception. Ngay sumat iti parang si Bruda iti balayda.
idi aghari mundan. Inala na ni Selo nga empleyado kat siyempre pimintas matibiyag mi agsipud ta kas iting kanida siyak ti manmanage ti may sanga-sanga ti restaurant nga negosyo da Daniel kinikaren. Kinawagan na dati manager, ma'am ko na. Nimin niya nga dati akatulong, ang balin nga manager. Ngayon nagtultuloy manong name ti asik, panang tulong ko kadagitay, mairurumen, akas iti panang tultulong ko idi kinikaren. Nagtultuloy manong name ti singpet ti pusok, ta nasayatak kadagiti empleyado, nasayatak kadagiti customer, nasayatak iti padak ka tao. Nagbalikim at digiti duwangan, nakmigi ni Selo, nadandamat iti trabaho, nga inala ida, da Karen kini Daniel, nga nagbalinmet ng empleyado da. Adamat ten asawa ni Nena. Nasalun at badlata, da Sir Tomas, kini Ma'am Irma, manunemi, nga mga awir, kadigiti mangkitkita, pagsayatan digiti talo nga puko da, nga puro anak, inauna nga anak ni Nena. Wan, nagretiro ni Sir Tomas, ti madlaeng bukod na idi nga negosyo ti nagretirkuan na nga taking kukuhan ket Karen kani Daniel. Dahil yung haro ti pagkasalitahak manong. Agyaman ako unay, ti anos mo nang ibasa, ket sabi ko mata damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyak, kadagiti padak nga nagbuya ken nagdengeg, more power to your program. Saan man nga mismo nga pakasalitahan mi ti asawak, ken ti pamilyak, ngayon na iturong dahitoy, apakasalitaan ti nairurumen nga ni Karen. Toy agyaman nga pagaya mo, Minyang. Deta ni Minyang papagayam, numampay saan nga iso ti kang runan nga bida, ng iso na ket observer, nga nakaimatang iti nagtarayan ti pakasalitaan ni Karen. Ti nairurumen nga ita ket nagbalegi. Nairurumen ngam saan pulos nga nagibales. Dayta ni Karen. Papagaya mi, thank you kadaganayo. Amin nga sa kapada nga nagbuya.